this video, I will teach you how to insert different page numbers in Word. So, I am using Word 2007. So, first nimong buhaton sa imong manuscript, imong isumpay una daan gikan sa cover page down to curriculum vitae. So, mo ni siya ato sa i-listen bi. Mo ni siya ang noun sa cover page. So, okay, mo ni siya title. And then mo ni siya ang title page. So, lahi siya. Oh, tanawan ninyo yung diferensya. Cover page, dapat mo ni siya ang mag-una sa inyong manuscript kay mo ni siya ipapilit or i-cover sa inyong folder sa inyong manuscript. Then first page mao ni ang first page sa content, mao ni siya ang title page. Okay, so nakasumpay na ni siya daan. Cover page, then title page, and then sunod approval sheet, sunod acknowledgement, dedication, table of contents. Okay, next, list of tables, list of figures. Then, mo ni siyang content na, chapter 1. Down to curriculum vitae. So, atong insertan o page number. So, insert page number. Reka sa top. Top o page niya, right side. Okay? Nanasiyay page number. And then, ang sunod nimong buhaton is i-break nimo ang paging para dili sila magkapareho ang iyang page number. So, ang imong buhaton is ari ka sa page layout. So, nadahay breaks. Then, ari ka sa next page. So, i-click na nimo. Bang. Okay, tanawa ang resulta. So, parihan na siya o page number gikan sa cover page o sa title page. So, ang sunod nimo nga buhaton, ito sa ni tagsa-tagsaon. Ang sunod nimong buhaton, diri sa cover page, para dili makita ang iyahang page number, imo siyang i-hide. So, insert shape, ini shape, pwede nimo mahimo. Then, putang diri. Then, no outline. I-click nimo ang no outline. So, dili na ma-hide na siya ang page number. Then, next, add to ta sa title page. So, dapat ihang paging is Roman numeral. Naka-Roman numeral siya. So, kani kay number ni siya. So, atong buhaton is, so, diri sa title page, ato siyang i-format ang paging niya. So, ato siya, ari sa insert gihapon, din page number, niari ka sa format page number. So, numbers man na, ari ka sa naka-Roman numeral. Okay siya maklaro. Okay, then, start at 1. Muna ni siya. O, see? Na. And then, preliminaries, ang list of figures. So, gikan sa list of figures, i-break na sad nato ang paging ngadto sa content para iyahang page numbers dili siya maapektuhan. So, click ka diri sa last page. Then, adto ra gihapon ka sa page layout. So, kani. Then, next page. Okay, mauna ni siya ang content. So, lahi na iyahang
page number. So itong pagbuhaton is ato na sad i-format ang iyang page number para mag-start ni siya sa 1. Ang content dapat mag-start sa 1. So ari ka sa insert page number, then format page number, then start. Ari ka sa start at 1. So, number na siya. Okay, 1 ni siya. 1. Saan na to? Tara, 1. Then, next, 2. Okay? And then, every first page sa kada chapter, dapat naka-hide ang iyahang page number. So, diri, iyang page number ato sa ni i-hide diri. So insert shape na sa ta, then ato i-kuha ng outline. So mo na siya. Then nara ang tod para sa masters, ang katapusan sa chapter 1 is ang definition of terms. So next, so if ever gani sa inyong content kay so if ever sa inyong content nga need siya i-landscape table nga na page nga na table, and then need ninyo i-landscape, so ang inyong buhaton ng ang page nga before ato is inyo siyang i-break gihapon. So try na to. Page layout, then breaks, then next nani katong table nga need nimo siyang landscape. So imo ni siyang i-landscape dili ra maapektuhan. So imo siya i-landscape, dili ra siya maapektuhan. So kani siya naka-portrait na, then katong table nga imuhang gi-adjust i-landscape mo na ni siya. Okay, oops. Okay, naka-portrait na, then naka-landscape. So pwede na nimo siyang i-adjust. Kunyang next page niya kay naka-landscape na tanan lahos. So imong buhaton is i-break na sad nimo para ang nagsunod dili siya maapektuhan. So i-break na sad nimo, then i-adjust. And kani nga page, okay, so mo na ni siya. Balik na siya sa portrait, lahos na ni siya to sa CV. And then if ever gani maglain-lain ni ihang paging sa next niya, okay, for example diri 5 niya diri kay napunta na siya tungod sa pag break nato, nausab niyang paging, naabot na siya 8 unsa ba. Ang imong buhaton is imo ra gihapon to siyang i-format ang page number, and then kung unsay naa dito sa last nga number mo oras gihapon ni sumpayan. So continue, see, so sumpay na ni siya tanan. And then for naasa siya fly page, so putang nato diha cover, mura siya cover bibliography. So naka hide gihapon ang ihang page number ani. So insert shape, then mura gihapon timong baton sa naguna to pag-hide nato, then di na makita. Then diri na sa content, balik ng word bibliography, then then mo na siya continuous na ihang paging. Then sunod na sad is ang appendices. So mura gihapon timong buhaton ni hide gihapon ang iyang page number.
Okay? Okay, hide gyapon. Then sa Appendix A, dapat ang may butang is ang title sheet katong gipa-approvean nga title. So, muna siya. Then sa curriculum vitae, naara gihapoy fly page. Naka-hide gihapon ang iyahang page number. So, muna siya. Hide na. Then, muna ni siyang content. Okay, continuous ra siya. So, nahuman na taog insert sa different pages sa ato ang manuscript. Dili na ta atong tagsa-tagsaon pa nato ang kada page og insert o page number. So, mas hassle to siya kay kung pananglitan naa kay i-adjust or naa kay i-insert sa imong manuscript, bungkag gyud siya tanan, then tagsa-tagsaon sa jud nimo og insert og page number. So, mas hassle siya. So pilion na to ang mas sayo na tong buhaton para maibanan ang ato ang kakapoy sa pagbuo sa manuscript. Kapoy na gayta sa paghimo sa manuscript, samot na ang pag usab-usab sa paging. So thank you for watching.